Karon guys, ipakita na ko sa inyo kung unsaon ako pag-commute gikan sa balay paingon sa akong eskwelahan. Kaya eskwela mo Sunday school guys, di ba? Papuging sa tatirada ni. Oh, kita mo na. Jasper Pilingon yan. Ayun. Pandara sa motor nga kagang-kagang kay may nagkagang-kagang kay makahatod maghihapon na siya paingon kuan terminal sa mainit. Di ba? Paingon ang terminal sa mainit guys kay murag mas malita ba magsasayo ta. Bawal mo ta malit yung mga pilingon gud. Wala na ka mga pilingon, bawal yun siya malit, di ba? Pagkabot sa terminal sa mainit sa motoran, oh, dito na dayo na siya. Wala dagang istorya na. Sakay dito sa motor. Ha? Ngiti-ngiti pa, katawa-katawa, smile-smile ba? Yusi-yusi. Pagkabot na dinalian ay tagkrang sa motor. Pandara dahil ko, lugayan mo ko, loy. Sige na. Nga na siya katibay. Ha? Hindi na. Bayad na yun. Ha? Sukli. Apit tag mall. Apit tag grand mall sa nabunturan. Kaya natin paliton diri ah. Palit ko Andre guys. Kana uniform ba. Sugo kong sinsi na mo palit og uniform kay namo na gamiton gud guys. Nagay-chicks ba? May ganahan ako sa nabunturan magay-chicks ba. Ha? Tapos si idol nga security guard ako di. Ops! Tanong boxer. Basig may bomba. Siyempre pagkabot ako sa babaw dito na dayon ko dayon sa akong pangitanan dayon. Na si Ma'am diri gwapa kay si Ma'am diri aba ko nakita naman nasira ako, di ba? So guys, lakaw-lakaw ko na diri guys mangita ko kuan ba sales lady bang akong pangutanan ko sa dapit ang kuan. Polo shirt ba? So diri nakita na ko si Ma'am diri repita. Dire jud ako siya nakita ayun to na si Ma'am. Excuse me, nay, Excuse me Ma'am, may go out. Di ba? Pasunod ko niya ako sa repita daw. Unsay size sir? Ako mong sapat. Okay. Jom, mali akong size. Ops, nalagyan ng polo shirt guys. Magiging akong ipangita yun. Small na dira sir. Bakit ang Project na mo ni guys. Amo yun yung uniform. Suot-suoto na mo ni. Pero testing nga ito nagsuot guys. Kaya basig luag ba? Wala kaya nga di ko ganang mga luag na mga sanina. Gusto ko mga piting dito sa kong bukton bitaw. Siyempre testing nga na ito ni. Try naman ako. Diri na mo guys. Na-curious yun ko sa ilahang kwan guys ba. Lisanan guys. Kano mo sugay ng ilisanan guys. Marag yung nahadlok diri ba. Diri dapitaw. It's a prank. Walay suga di ba? Hadlok ayo. Mo kong gikat dito guys. So karon guys, tataw na magbayad ta dito eh. Hindi na dali na ni kapay kayo. Kasi malita sa eskwelahan. Hindi ba yata pwede magpalit-lit kay marag pilingon di yata. Nabali pilingon magpalit-lit. Di ba? Wala no. Wala. Ati isuy no tirada no. Siyempre pag mana tog bayad na. Uli lang dito na taglakaw na. Wala daghang istorya na. Uli ta. Layo pa tag biyahe. Alam mo guys. Unom ka terminal lang ako ang maagian guys bago ko makaabot sa akong eskwelahan. Primero guys sa Nabunturan. Sunod sa Mawag. Sunod sa Tagum. Sunod sa Carmen. Sunod dito sa Panabo. Di ba? Samtang nagulat-hulat mi ani guys diri ada pita guys. Ay, pila ka minuto guys naabot lagi na matsilor. Go. Wala ko nagpaabot og tag 50 guys, balag diri ako balag 60. Okay. Pabugno sa tatirada ba, pabugno ba aircon ra 60 ra man nya. Ang dili aircon 50 so jis ra. Gamay ra diferensya mo ang dito malingkod. Ay. Yan, speedy mo di ba? Tingin-tingin lang ang aktor. Bitaw biyahe bitaw ka bitaw. First time pa nakasakay bus ba. Siyempre, panaog na ta. Abot at tagtagom. Tagom na ko guys. Diri na. Mani katulong terminal guys. Akong inahugan. Wala na ko ipakita ang ubang dali. Banta. Naman na siya. Siyempre na guys. Nakasakay ng taglaing bus na kung taingon dito sa Panabo guys. Tanaw ka sa dapit pagkatiyo. Sa dapit ang gwapa ba. Wa may gwapa diri ta, mahal may gwapa ba sa is. Pang biyahe ko guys kay di ko gusto ni katapan ba. Na aktor. Gusto na ko katapan kay kanang chicks ba. Sama ni aktor gud. Buang sama dia ay. Sis. Sira ang aktor ya. Diukan kay no. Ay, salamat. Pati suy sa buka mo katarog gamay. Katarog ang pigas. Diha. Yana gamay. Oh, yun. Tama
Yos. So karon guys, finally guys, naabot na ko sa Panabo. Direct na ni, wala din ta magi Carmen. Kidugay na kayo. Maliit na ta, kumagi pa ta Carmen. Diretso na ni. Kaya murag bawal maliit ang mga pilingom na lagi. Sama di ay. Pero ko na guys, samtang naglakaw-lakaw ko, baktaso na ako guys, gikan sa terminal sa Panabo, paingon sa eskwelahan. No? Ano guys, manan mo eskwelahan guys. Usa ko muso dito guys, ang palit sa kudjukuan ng paniudto na ko ba. Kaya di na mo ko magagbaon guys, paniudto ray, tagsara mo ta. Tagsara mo ta, mapas mo, di ba tama mga tayo dayon na eh. Ra! Agi jo ko ni bikiriha guys, kini nga bikiri jo kang gian perminti diriya. Ay mo lami bilang paan diriya guys, masama ka lami sa mga tindera ba, mga single mom bitaw. Ayo, 30 ko ni Greg. kayo pan. Oh, kana. 30. Di ba? Balik 30 nga pa ante. Ang dali lang. Nagdadali ko, bawal ko malit, pilingon ko. Siyangkol pa nagpatakar ani. Tubig ako akol, dili na ako ah. Balingan. Tubig ka to. Pagkagagulo ay. Si karon na guys, pagkaman na guys, direct na dito. Dinalian eh. Ayan guys. Nakasood na ko sa eskwelahan guys. Katong itudlon ako sa inyo ng eskwelahan. Mautos. Itong na blue. No. Psycho Mirai. Ayun. Diba? Sa kadali-dali na ako guys. Excited kay ko sa katanan. Duha pa dahil ni kabuk sa eskwelahan na eh. Kung nag-una guys, sabak ay mga lakaw. Pinabustag yun yung sandal nga. Ang baratohon. Diba? Ayan. Mga yung eskwelahan naman diri guys. Maoni akong abrihan diri oh. Ibawo gamay. Psycho Mirai. Japanese language. Open the door please. Diba? Konnichiwa. Konnichiwa. Wala na sila. Inagkuhan daw. Naglapas daw. Alas 10:40. Kaya sila. Okay. Serius may kadiyot diha.